Usa sa bakak nga tudlo sa Romano Katoliko mao ang purgatorio. Nganuman kinahanglan pa manilag ampuan ng patay nga tawo aron maadto sa langit o impierno. Karon ang akong pangutanan ninyo, dili pa day igo ang dugo ni Kristo aron sa kaluwasan sa tawo na kinahanglan pa man ampuan ninyo? Kinsa man mo? Kining mga sulpot ba makabirada sa simbahang Katolika? Wagas, yung tawag ini makakorek pod pa istoryahon. Unang punto sa ato ang reaksyon aning video ning nagpailang defensor sa Seventh-day Adventist ningon pa niya usa daw sa mga bakak nga pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang question, kinsa ka pud ni sila no? Nga mosulti nga ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana bakak. Otoridad ba sila? Nga makaingunta nga tama ang ilang akusasyon o interpretasyon kung concerning sa ilahang gitawag og pag-ila or pagtuo or kanang pag-adapt sa pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Di wa man ni otoridad ni. At the same time, sulpot man ni nga pundok. Normal lang sa sulpot nga pundok nga moingon sila nga ang simbahang Katolika ang iyang pagtulunan bakak. Ngano man kay kung di nila pasanginlan na kung di na dauton ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, di man sila makailad og mga inosenteng Katoliko. Mao ni punto. Ikaduha, ingon sila nga bakak daw kuno ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana o sa magtanaw ng iyang pundok nga man-made. Gitukod og upat ka buk mga Amerikano, Ellen G. White, James White nga mag-asawa, pagkahuman si Joseph Bates og si G.N. Andros. Kana pa lang disgrasya na. So buti pasabot wala tay malauman nga kamatuoran ni ining maong pagpundukan nga naman kung man-made sect na. Buti pasabot ang iyang tumong og tinguha dauton gyud niyang simbahang Katolika. I-brand gyud niya ang simbahang Katolika nga bakak kay para makapangilad sila og mga inosenteng Katoliko. Kay kung di ni sila mangilad, kung di ni sila tawag ining daot, ilaro nila ang tawag ining mga tao, di man ni ka convert og kalag ning mga tawhana. Di man ni ka patay og kalag ning mga tawhana. Mo na ang style nila kay para hinlo sila tan-awon, hinlo sila paminawon, mo nang atakihon nagsakto, labayan nila hugaw ang simbahang Katoliko para ingnong tama sila. Second argument sa ato ang tawag ining higala, gi-question niya ang doktrina sa purgatorio. Pagtulon na itong mga Katoliko. Niya akong katawanan kay sa iyang pag-question, himo siya iyang kaugalingong doktrina, niya iyang ipaila nga modo ko na doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. For example, unsa man ang doktrina nga tawag ining dili mo idoktrina sa Iglesia Katolika nga iyang gilitog karon. Kanami mo siya ba nga daw katong mga Katoliko mag-ampo daw para sa mga patay para sa mga patay nga naa sa purgatorio, kalag nga naa sa purgatorio para di daw maimpierno, para maadto og langit. Dili man na doktrina sa Iglesia Katolika. Ang doktrina sa Iglesia Katolika, sa dihang ang tao mamatay nga naa sa estado sa grasya, nga kung diin wala niya mabayari ang damyo sa sala nga iyahang nahimo, di siya pwede makasulod sa langit. Ngano man kay Binadayag Kapitulo 21 verse 27, wala may gamayng sala or bisang pagbuling nga nagabunting sa sala nga makasud dito sa langit. Kay ang pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang sala na naiduha ka butang tawag ining epekto. Number 1, guilt. Number 2, damage. So kung naa ka sa estado sa grasya, nadawat niyo ang kamatayon ni Kristo, wala na kay guilt. So di na kami impierno. Nagyingon sa balang kasulatan nga tungod sa ngalan ni Kristo, wala ni kalaglagan. Pero kaya naman tayo gibuhat ka damage, dili man pwede nga sa Kristo itong pabayron na. Ang damage nga ato ang gibuhat sa ato ang kagalingon, kita po ang mubayad ana. So buti pasabot, after death, kung nakadawat ta sa grasya ni Kristo, pinaagi sa mga sakramento, di na ta maadto sa impierno. O niya kay na may damage ang ato ang sala nga nahimo, o niya wa na to mabayari samtang kita buhi pa. So sa may mahitabo ana, pasulong kang langit kung mamatay ka, no. Agi una kang purgatorio, dauban ka dito, St. Matthew chapter 5 verse 26, bilangguon ka dito hangtod kabayran mo ang imong salaod. Buot ipasabot, ang tanan nga naa sa purgatorio wa nay kahigayunang maimpierno.
So but ng iyang giingon nga para di maimpierno. Buan na kayo. So pasabot naghimo siya doktrina nga pag naa sa purgatorio napay kay ganang maimpierno niya para magkahimot ng pag-ampo, di na siya maimpierno. Mali. Kay ang naa sa purgatorio wa na kahigayon ng maimpierno kay giandam na silang daan di ani anang maong lugar giulay sila giandam padong sa langit. So ang tanan nga naa sa purgatorio ang destinasyon ana langit. Pero ano nag-ampo man may para sa ilang mga kalagi para palingkawason sila sa dili madugay nga panahon anang lugar kay sumala pa ni Santo Tomas de Aquino ang kainid sa purgatorio way kalainan sa kainid sa impierno. So mo na. Di ba? So mali ba? Mali nga tawag ini nga mindset. So kanang mingunig para maluwas ang iyang kalag kada na sa purgatorio buti pasabot kanang temporaryong pag-antos. Kay pantuson mga kalag na dito. So mo na doktrina sa purgatorio mo na mag-ampo mi para sa mga kalag maluwas sila sa pag-antos temporaryo mo na buot namong ipasabot. And lastly, ang question niya, dili pa maigo ang tawag ining kamatayon ni Kristo para sa ilahang tawag ining sala. Igo, oy! Wa bitaw nga sa dihang makadawat na sakramento, wa ni kahigayon ng impero ng mga tawana, mga kalaga. Igo! Pero dili pwede nga ang damyos nga nahimo nako, nahimo nila, nahimo ninyo, o nahimo natong tanan, si Kristo yung mabayro. No! Nga naman kay ang misyon sa Ginoong sa Kristo, ipahibalik ang atong relasyon sa tao, ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang kamatayon. So, buti pasabot, ang relasyon na ito mo yung ipahiuli. Kaya kung mahiuli na, wala tayo kayo ng maimpierno. Wala tayo kayo ng pangmalaglag. Pero naamantay damage mo ng kinahanglan hugasan sa purgatorio. Mo na punto. Muna ako mag-question concerning purgatory, concerning doon na sigla sa katolikan niya. Napay tawag ining baga pagignaw, maingon nga kanabitang baka kapag tulunan, tanawa o na inyong doktrina. Lagi na may basis ha? St. Matthew chapter 5 verse 26. Bilangguon ka dito hangtod kabayran mo ang imong salaod. 1 Corinto kapitulo 3 versikulo 15. Naan kung masunog kini, mahano kini kaniya, apan maluwas siya nga nakaikya gikan sa kalayo. Ang pangunahon na sa simbang katolika, refer na sa tawag ining purgatorio. Karon, kanang pagkapropeta ni Ellen G. White, anos ang nahitabo, nga gisugo siya sa Dios nga mahimo siyang propeta. Anos apod nahitabo, nga diin tawag ining factual ba? Kung baga, ang pag-appoint niya isip usa ka gitawag og propeta kay ang Biblia klaro ba ya ang Dios mo istorya pagkahuman lamdagan sa Dios kung baga ba. Pero kini Ellen G. White resulta man na sa iyang pagkadesperado sa pagkapalpak ni Miller. Mana sa tagna ni Miller takdan pud siya abot ang panahon pud nga sumala pa sa mga kritiko niya na idiferensya na iyang pangunahon na grabe na yung hallucinations o mo nga tagda niya tuo-tuo pud ni sila. Ate mo disgrasya. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.